Maingod to mga igsoon na may dire sa inyong atubangan na ro magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kini lamang mga igsoon, libre lang kini, walay bayad mga igsoon. Kaya nga ako i-share sa inyo mga igsoon nga dapat diri na kita angay magsimba sa gihimo lamang sa mga tao mga igsoon. Sama ng mga Dios mga igsoon. Kay kanang Dios mga igsoon, kanang gihimo lamang sila sa tao mga igsoon dili sa Ginoo. Kay ang Dios maigsoon wala kita maigsoon na kita sa naong sa Ginoo maigsoon kana hinimo lang kana nga mga riboto maigsoon. Dapat maigsoon dili kana angay simbahon maigsoon kay kana peke kana gikan na ni Satanas maigsoon. Kay kana maigsoon bawal kay na maigsoon nana sa Biblia sa Exodus 20 verse 3 ayo kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Dili ta angay magsimba og mga Dios maigsoon kay kana peke na maigsoon kay kana maigsoon kung mag-ampo ka maigsoon dili kita dunggan sa atong mga pag-ampo o mangayo kag pasaylo sa Ginoo dili na maigsoon mag-ampo ka sa imong kasing-kasing maigsoon dito sa langit maigsoon mag-ampo ka nga sa imong kasing-kasing maigsoon nga mangay kag pasaylo sa Ginoo nga dapat kung ikaw mangayo kag pasaylo dapat dili na ikaw magatubang sa revolto maigsoon kay kana peke kana maigsoon sama ng kahoy maigsoon mga revolto kana gihimo na kana sa mga tawo maigsoon dili kana magud maigsoon ang revolto maigsoon gihimo na sa tawo dili na iya sa Ginoo dili kita dungkon na tong mga pag-ampo mga igsoon kay kana gihimo na sa mga tao o gikan na sa Satanas. Kay ang revolto maigsoon dili na kalihok, dili na kadungog sa atong mga pag-ampo maigsoon. Kay kita maigsoon kay gugma ta pag-ayo sa Ginoo maigsoon, busa kita maigsoon mentras napay panahon maigsoon. Maginulso na kita sa atong mga sala maigsoon kay nasa John 3 verse 16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton ni Noah sa kinabuhing dayon. Di ba maigsoon love kay ta sa Ginoo maigsoon busa mintras napay panahon maigsoon maginulso na kita sa atong mga sala maigsoon dili ta magsimbag mga Dios maigsoon kanang kahoy bisag unsa maigsoon ayo na simba maigsoon magsimba ka iya sa langan maigsoon itusok sa imong kasing-kasing gunahon nga kanang revolto maigsoon dili na iya sa Ginoo maigsoon. Kami nami diri sa inyong atubangan na mag-share sa tinuod maigsoon dili ni binuang maigsoon kundi tinuod ni kini maigsoon dili ni angay katawan maigsoon kung once na imong katawan daw kag silot sa Ginoo maigsoon. Dako kag silot sa Ginoo maigsoon. Bisag na kay gamay nga sala o dako nga sala pero gigugmag yapon ka sa Ginoo maigsoon. Wala kaniya gibiyaan mga igsoon. Bisag giulat la ka sa Ginoo maigsoon nga mubalik sa iya. Kay andam ang Ginoo nga mangayo kag pasaylo sa iya maigsoon. Kay ang Ginoo maigsoon dili na siya pareha sa tao maigsoon nga dali masuko nga biyaan ra ka maigsoon pero kana ang Ginoo dili jud kaniya biyaan maigsoon kay dako siya pagigugma diha kanimo maigsoon. Busa maigsoon napay time karon maigsoon na maginulso kita sa atong mga sala maigsoon. Dili na to baliwalaon ang mga pulong sa Ginoo nasa Bible maigsoon busa magbasa kita Bible mga igsoon sa kinakasing-kasing maigsoon. Dili na to binuangan ang Bible maigsoon, dili na to ibutang-butang bisag asa maigsoon. Dapat basahon na to ni maigsoon. Kabalo ko maigsoon nga busy kay mo sa inyong trabaho dapat maigsoon na mo'y time sa Ginoo maigsoon. Kung wala kay time sa Ginoo atakyon jud ka ni Satanas kay na jud si Satanas sa tong palibot maigsoon di jud na siya mawala maigsoon. Andam siya nga walaon ka sa Ginoo maigsoon. Andam siya nga mabackslide ka sa pagtuo sa Ginoo maigsoon. Kung mabackslide man ka maigsoon barog maigsoon. Dili ta magpapildi sa kaaway maigsoon. Dapat maigsoon andam ta kanunay kay apat na mobalik ang Ginoo maigsoon. Kay maigsoon kanunay ta magbasag Bible maigsoon og ikinabuhi nato kini mag-ampo ta sa atong kasing-kasing maigsoon sa tibuok natong kasing-kasing dili nato baliwalaon ang Ginoo maigsoon sa tanang adlaw maigsoon kay wata ka bulo maigsoon mamatay na ka ugma nya
asa makapadulong, diba sa imperno? Dawat maigsoon andam ta kanunay kay basig wata ka baro mag-rapture karon maigsoon. Wala ta kabalo. Nya ikaw busy kay kasi mo trabaho maigsoon. Wala na kay time sa Ginoo dapat na maigsoon balik sa iya maigsoon og pangayo og pasaylo sa Ginoo maigsoon. Kay dili pa ulay ang tanan maigsoon andam pa maminaw ang Ginoo sa imong pagpapasaylo sa iya maigsoon. Og mao ra tong i-share nako sa inyo maigsoon unta nga dawaton ninyo ang Ginoo sa inyong kasing-kasing maigsoon. No? Salamat kayo.